mutto. Okay, paniud to na. Magluto ko karon og dinuguan. Among sudan og paniud to. Mao ni ako mga sagol. Luya, ahos, og bombay, siling espada. Og mao ni siya. Dinaay gamay og tungol og kanang flour, usay nga na. Sitsarong bulaklak. Sitsarong bulaklak. Mao ni siya. Giunsa man nimo? Sus, kamot kayo ako ni siyang gi. Hopsan ako gi prito. Nya dugo. Og oil, tuyo og importante pud ang suka. So, magluto mo ta guys. Lunod ang ahos ha. Pusga ma. Ato na dyan siyang pa-brownon. Gamay. Kaya aron kumot. Isunod na to ang luya. Ato ipawahi ang siling espada. Kumot tayo. Yung hidlawan swalen. Ano magmanuguan niya. Isang diri. Nganong hidlaw ko. Kay gabi wala na nako binuha ayo jud guys, lami ning dagko kay na tay mausap. Daghan na makay aron magdagat og dian ma. Tagaan mo dai puro ko sila hapon ni Dodong. Og Nasal gamay. Ini siya ang atong dinuguan. Niya ato isunod ang atong suka. Kaya ang dinuguan gusto lami ang aslom. Hindi na to kayon, inigbutang na to sa suka kay kanang maasloman god og atong okayon. Atong okayon hanggang wala na ibaho sa suka. Kayon kayo na ibaho dili na jud bahang suka. Mao na technique ka dili maaslom ang atong dinuguan. mapaminta una. Oh, da pa mo da paminta. Diba? Daghan na jud ma, daghan na ka jud ma. Ni Kami guys, wa may magic sarap, wa may kasi rami ang kanig na pa may oyster sauce. Tamang niraman among tindahan diri ko yung Domingo. Biok sa mga bindira. Harap naman ni kagpintuhan mo. timpla nimo ang Kasi nga ba na gano'n. Isang kilaw nila. Gusto. Sila. wala pa ma kuan mama lang. Lamin ang nga. Ito ilunod ang atong sweet espada. Palito ko kay. Kaya lami ang sudan, dinuguan. Ato ila kuan ba? Nang kailan. Di ni mo kusgan. Di naman. Kung man ito ilunod. Wow. Ana gamay ka nay gisi ana. Ay kuan. Sugaman pa? Mm. Ito lang. Terus bilig-bilaan dito na. Yung bag sinabawag daw.
Luto na ang atong dinuguan, oh. Wow. Atong dinuguan, may espada pa kung luno. Ha? May silispada pa kung luno. Hindi na una. May sabaw-sabaw. Ready to eat na. Wow. Ba? Mao ni ang atong luto nga dinuguan. So guys, kain na tayo. See you next vlog. Bye-bye.